Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Mario, ginaingon, pait gining ulitaw ta nga manguyab kay makatilaw lang taog babae kung mo ay mag-una-una nato. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ala, sisipin ning paingon sa tabay. Yay, maligo tingali ni siya. Okay, ari ko ning mangga, mukat-kat ko sa punuan ni mangga. Ug adto na ko siya birahan og long distance sa taas sa punuan sa mangga. Ha! Ang amaw nga Mario ay pagkakita niya nako nga nagpadong na kustapay aron maliko. Midalikat-kat sa punuan sa mangga ay. Tirahan siguro ko ani ay long distance amaw. Bahala ka diyang Mariuha ka. Paabot ka ni mo nga manguyab ka nako no. Pero akad manguyab, amaw kang Mariuha ka. Nana. Nanglugod na sisipin sa duha niya ka boobs. Oh, nami amang lugod Pakita man. La. Iyang kipagawas ang duha niya ka boobs. Wow. Lami og boobs ba yun Priting baruga. Utog kay boobs Kindi, planted kayo. Nisaitan ako, baby. Pwede. Ako na ipagawas. Mag-start ako. Ang sipir sa akong purol. Ablihan na ako. Wala. Tulira sa ko. Sipin. Kana sipin lugod pa. Kinisugod na. Alay. Iyang gikumot. Gikuot. Ang usa kakamot na nagkumot siya yung duha ka boobs niya. Ang usa. Gikuotang iya. Sipin. Kalabi. Sipin ka na. Sipin ka. Sipin. Kuoton ko sa bangakong ubos. Ibaw kung nakasta sa manggang Mariuha ka. Kuoto na kung ako, Bi. Ipakawan
mahal na ako kamay ang akong pabitay laing tao. Kini, ang akong pubsab. Ipagawal na ako. Oh, hala. Time pa. Unsa maning natagak sa ibabaw. Mura magpilit-pilit na sa kong bukton matugpa. Kikiahak. Nagkausa naman kanahan. Nagnatagak sa kong bukton. Hoy, amaw! Kanaog ko na diha! Ay, nakitaan ko. Mihangad siya din eh. Nakita niya ako Kapoy ba? Uy, nasakpan ka niya si Ping nga imong gilong distance. Ha? Katuman gili ay ka sa social distancing ka ay. Naligo siya sa tabay? Lagi tayo Ala. Ita Uwawa na ako tayo Mihangad mo siya na ako tayo. Mihangad sa punuas mangga. Kitaan dyan tayo Ang ako tayo. Kitaan ka niya. Agay muray gigangat. Uwawa lagi na ako tayo. Oh, di naman nung kayo tantong uwaw no kay dako mo siya niyang imo kipaghambog mo siya niyang imo. Basta magsugat lagi mi tayo. Mauwaw na kung magkigharong tanaw niya tayo. Ay, haba di liwat ka sa niya ako. Ako pa ikaw ya, imo niyang panguyaban. Ha? Kay klaro ka niya nga, niibog na niya mo dong. Ay, bahala na tayo. Basta tayo. Mauwagi ko tayo. Mauwagi ko. Ay. Kay, miingong to siya tayo na nga. Natuan ko nung dagan ang iyang bukton sa akong oil. Ay, bahala na siya pangaturo eh. Ha? Oo, bahala lang magtututo siya ko. Panguyabi ko na siya. Panguyaban yun? Oo. Kaya karoon nga nakakita niya siya sa imo no, dong do. Ha? Nga nakasiguro ko nga, anya, magsige na siya. Kwan, kanang huna-huna ni mo. Nya. Kaha tayo? Oo, lagi. Pero, doon na naman ko na siya uyab tayo. Sisi mo. Niya ng taxi nga atong sakyan ay. Mihuno ng taxi tao na ning lodge ay. Tada day. Naog na taday. Daon niya. Sige lang tag-check-in, ani. Unya, di ko matagbaw ni mo kay dali kay kang magkausan. Oo. Mao na ipagkaing nun day. Nga mahal man kahit ikaw. Mao nang dali na kay ko magkausan tao na. Hindi ko ano to. Six na to. Tada. Ano, kagawason naging ako day. Ya, uy. Napuntas taxi. Kapoy ni mo. Napuntas taxi. Tada na yun. Sibuk pa niyang ko anday ang ligngit niya day sibuk pa kay day. Anak, maayo. Nindot ko makagig anak din o kay sibuk pa kayo. Ay, kapag sa imo, Pi. Hapiyo na day. Kana day kana. Hapiyo. Unsa man yung basa? Unsa niya ay? Hala day. Stiha gid nimo ipangwa kay giayon nimo ay. Makalagot gid kay gihapyod na gani ikaw sana ka. Kuha gid nimo ilami si Moha ka oy. Day sipin. Dong, padayon pata. Wa pagi ko mag-aus. Sige na ma. Uy, Di na madaday eh. sa? Tanawa ko na. Nitanaw na sa kong lubot. Tanawa.
Ina, Litiko bayan ang imo. Duko naman. Uy, gay ayo, magbuwag ta, uy. Magbuwag ta si mo. Disipin. Mao ba day sipin? Di ka matagbaw kung mag-sex mo sa imong uyab nga sisi mo? Unya nga naman na, uy. Dali kay magkausang tawhana, uy. Wa pa gani ko. Misuka na ding iya, ha. Unya, kahuman na ba, mamatay dayon. Mutiko ko dayon. Uy, kapait anak, buwagin na, uy. Ako na bitang gibuwagan. Mangita ko glain day, uy. Og, doon ako'y naibgan day. Pero da, uy, di lang makamaong manguyab, uy. Sigihan ako niyag pamuso. Kisa man ang tawa na day, uy. Si Mario. Unsa? Si Mario? Namuso man sada siya nako, day. Super, baka dako ang gidakon sa iya, day. Da, uy, dako. Gusto kong mauyab na siya, day. Naibog lagi ko anang Mario. Ha? Usa? Pagtuon ko sa payag-payag nila ni Sipin sa ibabaw? Ay, oo, lagi bay. Patuon ka sa payag ni ng Kristia. Kay doon ako na babae nga gusto makikila-ila ni mo. Oh, unsa? Hindi ay, mauwa ko eh. Suod ba kayo na silang Sipin? Ay, ato, lang lagi. Sige na, bay. Aron makatilaw na kaglangit. Sungkoy, naya ni mo eh. Ha? Hindi ay. Uwam tabay eh. Ay, sige. At tuon ako na sa tisya. Bahala na niya eh. Uy, wala. Disipin. Ikaw nang niasod sa payak lagi. Uy, kanipis ko na sinina ng imong gisulob. Niya, wala. Okay, brag, panty. Nahibaw kong naibog ka na ako, Mario. Oh, Pin. Og parehas ta. Naibog sab ko nimo. Pin. Imo mo, giga ko sugyagan. Kuro ka mo. Ibaw ka nga. Ibaw ko nga. Naibog. Naibog ka na ako, ha? Mangita ka, dali na dayon. Ano ako gipangita? Dako og taam. Kalami, Pin. Makatilaw na gyud ko personal lagi nga anim. Ako bago mo drive ni mo. Yakan ko ng imo, Diba? Iposing sa nako, ha? Kaya sa kanto nga, Kahut. Inaila ko, Nakatilaw nagigkuglangit nga dili long distance. Tagbawan ako si Pinoy. Hasta siya, tagbawasan ako kay dugay mo ko nagawasan sa akong gana. Maom sa iyang gusto. Human sa tabo na mo, nagkauyab ning duha. Nakauyab na gyud ko. Bago ka kasama ang kaagi ni Mario, dinhining tulumanon. What's the style?
nakauyab na gyud style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.